I'm so very sad. Bugo daw ako. Bugo daw ako. Bahala sila. Kung ako ang pasultihon, walay perfect nga tao. Hindi ko na yan pansinin. Dili ko masakit. Anad na ko dana. Ultimo pariente ni mo dauton ka. Di man ko mag-in nga perfect ko. Daghan ko kay kung kwarta sa bangko. Ako na hinon ang himong dautan. Ginoo ko pariente na day mo unay nimo. Good morning! Good morning! Ito ang sliding window natin sa umaga. Klaro na klaro ang labas. Kasi parang plain lang siya. Tingnan natin doon sa likod kung ano ang hitsura niya, no? At saka guys, yung pinadala ni Sir Susimo Pantohan. Ito, lahat yung mga ano niya. Ay, nag-prepare na pala si Sherwin sa food dito sa aming almusal. Eto guys, yung pinadala niya para ito sa kay Daniela, sa kay Putot at saka kay Brownie. Kung gusto ninyong mag-reseller, kontakin lang ninyo si Sir. Sir Susimo Pantohan. Kung gusto rin ninyo magbili para sa personal use ninyo sa inyong aso, nasa clinic po siya. So, pwede ninyo mabili sa basta sa clinic siya, veterinarian. Ayaw niya na kay, wapata kay bawda ni unsaon ni nato paggamit, no? Nag-prepare na si Sherwin sa food. Nagluto siya sa bulad, nagluto siya hotdog, nagluto po siya kuan pinirito. Wala na isda ingani napa. Ay, imbis nga ako, kung ano nung sa gulang, dadtong kuan ang palaya, tapos talong. Lahat tayo sa patingnan, sana ako diribib sa likod kay nga, no? Klaro na klaro kaayo. Pag diri sa sulod, klaro kaayo ang gawas, no? So, tingnan natin sa likod kung ano ang hitsura. Kasi, eto, grabe, sobrang ganda talaga pala, no? Pag ganito, yung mga itnaps ko nakabitay lang dyan. Dito, hindi maklaro siya. Pero pag anon, pag anak nimo maklaro. O, diba? Ang ganda, guys. Saya-saya ko, grabe. Magkaroon ng ganito, no? So, daghan kayong salamat. Hala na, madidani siya po. Hala, eto. Ayan. Oh, diba? Eto, nakapamahog na si Sherwin sa baboy. Siguro dito ay maumpisahan na ito ni Alan kasi ipapakyaw ko lang ito ni Alan at saka ni Duydoy kasi sabi ni Duydoy ay ipakyaw na lang daw nila. And mayroon na kasi mga materyales na pwede natin magamit dito. Abang-abang na lang mo kung ano ang mga ganap dito. Pero grabe, I'm so very sad kasi sabi ng nag-comment, bugo daw ako. No? Bugo daw ako. Kaya, okay lang kung yan ang tingin nila sa akin. Bahala sila. Hindi pa kasi ninyo alam kung ano ang mga plano dyan. Hindi pa kasi ninyo alam kung ano ang mga plano ko dito sa bahay. No? Kasi ako ay nakafocus dito. Pagandahin ko pa ng pagandahin lalo dito. Bahala na. Wala ko'y kuan. Magkautang-utang ko. Basta akong plano dari. Ako ning paninduton diri. So, sa nag-ingon nga bugo daw ko, okay na. Bahala ka kung unsa imong pagtanaw sa ako. Basta, nisalig ko sa akong kaugalingon. O kabalo ko kung unsay akong buhat diri sa payag. So, di alam na, ano ta? Huwag na natin pansinin yan kasi, eto, nasaktan. Tao rin kaya ako, no? Mayroon din akong damdamin. So, ang iba dyan, sabihin na naman nila na, ay, pumapatol ka sa mga ganyan. Siyempre, tao sad mi uy. Dili mi ingon nga kuan ka na ang unsa mi mananap, di ba? Naapod mi mga kuan na ala. Ato ni itanong karon ang kuan ko, ang kaning di ada. Ako na siya itanong karon. So, mga unsa ta? Ha? Agoy nagawid-hawid ka na, pangugas ada tubig. Agoy. Nang naman ka Daniela, ha?
Ligo ko na siya mo. Liguan na ni mga karon. Mangutana po din ko kang sir kung unsaon na siya paggamit ang atong kung ano. Panghugas sa dito bib ayaw pagtuman kay basig makakaon talanig sulit. Alam ba ninyo ang sulit? Pero mga unta ninyo makaingon pugugkoy no mura sa tutuan. Ito mga unta ninyo guys. Ito masarap ang ulam. Ito mayroon din coffee si Sherwin. So pre na bib. Amen. Magkibot-kibot. Ay, gino ko. Nagkibot-kibot ang baba ni Sherwin. Ang batugon sa iyang giampo, no? So, pag-aon na ta. Ang mingming nagsaba. Ay, labaw gan sa nato to ang iring bib kay Ginoo ko. Grabe kasaba, oh. Ako sang kuanan ang iring kay para dili magsabakay, no? Ato sa kuanan siya sa isda and then hot dogs. Kay iulahin na lang nato sila ni Putot. Wala mga unta ninyo tanan. So very lami ang atong ulam karon for today's video. Wala din siya cheese. Naa day siya cheese oh. Ganahan ko niya dani kay na ay cheese. Mingming, wait lang ha. Wait lang. Ang among mingming. Tapos ang bulad katong dana gisab-isabit. Ayan ang nakasabit ay mantika. Yan. Ayun, pinabigay ko doon kay Auntie Nisa ang bulad. Kaya para naabot sa sila'y bulad, no? Lakauntan nyo, guys. Lamig kayong sudan. Ala na ay litos. Napay litos dadto sa ref. Hindi pa yung sira. Pwede pa to. Basin unya, magpalit ko og loaf bread. So, partner na partner sa atong litos. Ayan si Sherwin, kumain na siya. Si Mingming, atong pakauno la. Lamig kayo silang sudan. O, diba? Ato ning ibahog sa iladay. Kay para hindi ra ming. Okay. Kain kayo. Oh, di ba? Ano na nagsabaay? Oh, eating na sila. So, kain tayo guys, lahat dyan. Sa masarap na ulam. Kadaghan na kayo ng kanon, I will die. Char! Die. Bitaw kaon ta kay usahay ag kalimot ra bukog kaon. Abi na kog nakapamahaan nakapanyudto nako wa man di ay. Usahay dito ko ila nililin na, pag naibahaw dito mo kaon pud sad ko dito. Nya usahay lagi ag kalimot nako labi na og dito ko sa balingwan mismo. Malimot na dayon ko ay na lang makadumdum nga hapon na. Kaon taga. Bulag. Kapay bulad dito ka mother. Abot lang og naanabay halin ka dadto. Grabe ang maka-comment, no? Pero dili na to na pansinon kay basig perfect pod ang ilahang pagpuyo. Ang ilang kinabuhi. Basin perfect na pero kung ako ang pasultihon walay perfect nga tao. Ultimo man gani pare makasala pa man gani. Kamo pa bakaha, diba? Mao nang sa akong kuan jud sa akong kagalingon walay perfect nga tao. No? Daw kana pong ingon nga dili ka mamatay ayaw pag yun anak. Ultimo mga dato nga pinakadato mamatay pa man gani. Kamo pa bakaha. So, yara mga unta. Pero kahit sad man ako sa kuan comment, hindi ko na yan pansinin. Laban lang. No, wa man mawala sa ato kung kuan. At least, wala ko nag-ingon nga. Nagkuan ko sa akong isig kataw. No? Wala ko gi apakan sa akong isig kataw. Ako mga vlog, ipakita na ko tanan sa inyo kung unsa jud ang tinuod na ko nga kinabuhi. Unsa jud ang nahitabo sa akong kinabuhi. Wala ko gilimod, wala ko gitago sa inyo. Manang
Sakit sa bayapod pero hindi ko napansinin yun. Mas lalong sumakit ang dibdib ko pag nabasa ko yung mga comment. Pero laban lang. Hindi tayo magpa-apekto. Kasi maskin pag unsa ka maayo, maskin pag unsa ang imong gibuhat diha sa vlog, naagid gihapon ikasulti ang isa ka tawo. Manang kaom ka. May para. Karon na pod. Diskarte na pod taog. Asa tapain kay para mag-upload na pod. Dara. Laban lang. Japan. Narin sulti mo. Walang tama. Ilan sa kama. Ay sabay babe. So laban lang ta Japan. Nabro ni makawin. And padayon lang ta kay ug mahuman ni diri. Pohon. Wala pa mo kahibaw kung unsa ang mga plano jud nako tanandani mo nang. Pohon ug mahuman ni diri. Diyan na din niya masulti kung unsa jud ay. Pero sa karon tamaya lang ko ug maayo. Kay okay naman po sa nako. Dili ko masakit. Anad na ko dana. Karon ni content ko nga ingon ana at least ang uban viewers katong wa nila mabasa ang comment mahibaw nga ingana po day ang mga comment sa uban no. Maskin pag unsa ka kuan sa imong vlog na adjoy i-comment ang isa ka tao ug wala mi katungod nga mo comment mo no kay inyo man ang opinion. Pero sakit po sa baya kay Mama. No. nagiingon nga nganon ingon man ka nga bugo nga wa man kami mo kahibaw og unsay plano unsay hunahuna sa tao no manang di ta paapekto laban lang ta kay at least wala tay kuan ana ang ingon nga nang lupig ta sa atong isig katawo. Ambot guys. Diri pod sa amo giingnan ko nga kuan. Basta na Hindi na. giingnan ko nga maot ka na kuno kay kog batasan, maot kuno kay kog kinaiya. Nag-abot kuno ingani akong channel, nagdaho kuno akong ulo. Unsa may nakakuan sa kuan? Dili kuno ko mamansin. Diri sa amo ultimo pariente nimo dauton ka. Sige lang, pero okay na sa ko Wala ko'y kuan. At least ako mismo kaybaw ko ug unsa ang akong sitwasyon, unsa ang akong kinabuhi ug unsa ang akong pagdala sa akong kagalingon ug pagdala sa mga tao kung unsay akong mga katabo ng mga tao ug unsay mga nakauban akong mga tao diya. No? Akong pamilya. Kung naay mali, dili na ko itolerate. Ako din ang ikuan. Prangka ko. Unang, dili sa mo akong, unsay niyong pagtanaw sa ako wala may mahimo. Kaya nga no. Di man ko mag-in nga perfect ko. Kung unsay niyong pagtanaw sa ako, narasa na sa inyo ha. Pero, wa ko kahibaw ug unsa pud ang inyong kinaiya mismo. At least ako, prangka ko, ipakita na ko akong kinaiya sa tanan. Wala ko ingon nga lipod-lipod. Dili sa kang Sherwin, wangkon ko nga gidisiplina jud nako siya maayo tungod ra pod sad na sa iya. No? Wala ko nag-ingon nga nakasuldo na kuno ko naghinilas kuno ko daghan kuno ko kay kwarta sa bangko. Wala mo mahibaw, no? Nagtuod ay mo unsa kadako ang sweldo nako sa pag-vlog. Dira igo sa mga expenses kada adlaw na kong lakaw, kada adlaw na kong kuan gasto, no? Manamain nga diri kuno sa mo dana ray butang daghan na kuno kay kog kwarta sa bangko. Uy. Kahayahay basta kay SM gisulti. Uy, may untang matinuod na Pero kung sa may nang mga kuan sa ako sa amo okay may mo. Muna giingon nga mutabang kag tao
Ako mutabang og tao, mutabang ko kuan. Niabot ko og kuan Davao, niabot ko og Davao ni adto ko dito sa Ilani kuan. Tungod sa Panabo. Tungod na kay kulab na ko siya kay gusto na ko nga makikulab pud ko sa mga small kuan. Kabalo ko nga ako small YouTuber ko dili ko ingon nga kuan ko kanang sikat na ko unsa ko diha. Pareha rata naara gyapon ko sa kuan. Ba kung sa yuta pa yung sa langit, yuta lang gyapon no. No nang kung unsa akong kakuan kamaayo. Lahi man ang ilang ibalos at tabangan pero grabe. Ako na hinon ang himong dautan. Munang dire mas maapa siguro kuan ko sa akong kagalingon kaysa mutabang tanga. Kita ang dauton, no? Lahat baya putsad ko kay nasyak ko kay makahilak putsad baya ko kay wa ko kakuan nga Ginoo ko parinti na day mo unay nimo. Imo nang gitabangan pero di ay ang ilang pagtan-aw sa imuha. Daot. No? Pero okay lang. At least wala man ko nag-ingon nga naghinilas ko diri sa amo. Kung unsa ilang pagtan-aw sa ako diri, wala ko'y labot, no? Wala ko'y labot kay ilaha man ang opinion. Ilaha man ang huna-huna. Manang di na. Grabe. Grabe kayo ang kuan. Makasad baya pero ang tuso nato kay naaman ta sa social media. Muna bitaw ang uban muhilak sa vlog tungod kay ni share ni sumbong podsad sa mga viewers nga nga na ilang kuan kay ngano wala may kakuanan. Wala may kasumbungan. Di ba? Mga laban lang yapon ta. Kung sa ilang pagtanaw sa to Basta ang importante, wala ta nakapasakit sa mga tao. Nadala na to atong kaugalingon sa tarong. Bahala sila kung sa ilang mga pagsulti sa ato Saan pa? Ngayon na mga pagtanaw. Di jud ko katuo. Manang karon mahumani diri sa kuan. Kay dani, ako mahibaw og kanus apa jud ni dani mahuman. Kay busy pud sad ang panday. Ito ilan nililin. Ambot lang o sa mga plano sa Ginoo sa kuha. Every time nga matulog ko, ginaampon ako sa Ginoo nga. Hatagan ko kabaskog sa kalawasan. Pasaylo ako Ginoo kay ako makasasala sa una-una sa pulong ug sa buhat. Muna kanunay na akong ampo sa Ginoo nga. Baskog ko kanunay. Kay ngano kitang tanan mo abot mo yun nato ang katapusan jud. Manang kung naabi taw usahay nga kanang dili ko kasabot makayon ko sa Ginoo nga. Lord, kuha anak ko. Kayon anak ko. Pero manay ko sorry kay hulato nato nga ang Ginoo jud magbuot nga kuhaon ta. Manay tinuod jud ang Ginoo ray nakahibaw natong tanan. Manang sa mga hilason diha. Shout out sa inyo. Ano pag hinilas kay ngano? Wa ta kahibaw minuto-minuto ang Ginoo pwede ta anytime ta kwaon. Ano man ako Bahala mo og unsay inyong pagtan-aw sa ako wa ko'y labot ninyo. Basta ako mismo gipakita na ako akong kinaiya. Wa ko'y gilimod-limod og unsay kuan diha. Bahala mo og unsay inyong kuan. Mayon na pud mo nga drama. Dili sayon. Noon na may mga time nga malipayon ta pero di jud nato malikayan nga ang paghunahuna kung unsa ang mga nahitabo. So, bahala si God sa tanan-tanan. Kaya siya nakahibaw kung unsay atong dagan sa atong kinabuhi. No nang sa diri di na never na ko magpauto ka na mag-ingon nga kuan. Never na. Gibuhat na ako kuan. Best nga mahimong
ingana pero in the end di ay Ginoo ko kita ra gyapoy dautan sa ilang pananaw mo na di na mas maay pag inusara may pag wanay ingon nga tandim wanay ingon ana kay abot sa panahon kita gyapoy dautan nya tao ra man gud sa ta guys no tao ra man tatanan naatay time nga masakitan ta kay dili biya ta ingon nga ang atong pagbati bato kay dili tama kuan di tama apektuhan pero mo na giingon lagi nga naa naman ka sa social media ayaw na nagdibdiba so ayun kung sa ilang pagtan-aw bahala sila basta ako kay baw ko mismo sa akong galingon ug unsa ko manang laban Japan nang gihapon ta. Di ta paapekto na ng mga tao nga mga pilingon perfect. Unya himan-himan di ay nagpakaarong ingnon lang. Diyos ko ginuot ko. Dubli pa inyong sala nga. Sus. Grabe, di ko katuo. No? Shock ay ko nga ingana day ang kuan style. Siya kay ko nga ingana day ang ilang pagtanaw sa ako. Grabe. At least wala ko'y diri sa amo awa ko'y giingon nga nagtago-tago ko sa akong kinaiya. Bahin sa akong tingog, mauna na akong tingog. Pinasingka gini akong tingog. Kay naanad ko sa among lifestyle nga mga dagkog tingog nga gahig tingog nga pinasingka og tingog. Nya. Basta bahala sila og unsay ilang pagtan-aw sa ako daw sa mga kuan diha viewers nga kuan kung sa inyong tanaw sa ako ano na yun nga bulok na style bayuta bulok na kuan niya plano sa kinabuhi niya nara ninyo bahala mo kung perfect mo sa inyong pagpuyo bahala mo mas maayo ako dili ko magkuan sa inyo ha pero ginashare na ko ni sa inyo kay at least mahibaw pud mo nga tao pud sad mi naapod mi kuan nga masakitan mi manang i-prepare na to ang pagkaon sa mga dog karon kaya ato na silang pakanon ang mingming wa na to ana hilom na sila guys ang mingming naghilom na kay nakahabhab naman sakit ba ya sakit jud maski nung saon sakit pero hindi tayo paapekto kay kita man ang artista. Bahala na po diha maglagot mo. Maglagot mo diha maglagot. Magbahog na tayo sa ating dog. Kasi paliguan siguro yan ngayon. At saka kontakin ko si sir. No? Kung paano gamitin yung mga ano ni sir. Yung binigay sa akin, pinadala para sa mga doggy. Kumain na ang ating mga alagang dog. Si Sherwin nandoon sa kay Auntie Lisa nagchika-chika. Dumating na po ang akong gi-order kagahapon. Hinatid na nila. So very good kaayo. Ang akong gi-order kagahapon, isa ka kubiko nga balas. Mas maayo nang magdaghan ang atong balas. At least nana diri sa bukid balag magwana. Kay naa naman tay balas ang simento dali ra man na siya kuan karga pwede ra man na kuan ang simento i-motor pero ang balas di man nato pwede ma-motor hala hatod na pod nila diara tanan ang atong kuan muni kagahapon gi kuan nilang nga graba hala naas dalan diri lang ta gamay dapit. Ha? Isog gamay. Diri dapit. Ay dito sibog. Akas dali. Okay, masalikdan ang dalan. Sige.
Lami ang tutog nakadiri da. madam, dugong na ko, madam. Ha? Uli, ha? Pino na, pino. Ay, pino di na ah. Okay, wala ibalas. Pila may dugan ako. 450. 150? Okay. Ah, pino na siya para... Ay, isibog gamay giligi. Ano na ito, ibutango, Dani? Oh, sige, sige. Oh, Ibutango. kay pino man. Oh, Dani. Dani. Sino kayo niyo na? Pino di ni ah. Ano, Dani ra. painsan? Ano yung painsan, no? Oh. Ala, imo na itong nakuan? Wala pa. Ato lang. Sige, kani. Ah, diya. Pino nga balas, so mag-additional ko og 450 dito kay. Wala naman ning pares inga niyo. So kani siya diretso na ni siya kuanda. Dili, ayagon ka gamay. Ay ayagon siya pero dili siya awat dani nga kuan. Out din na no? Mao man ni show. Dili kayo nga sa pareha lang. Isga na si madam, adto ra ko adto ha. Adto ra ko dadto. Oh, pero ka mo bayad. Oh, Sige lang. kay kulang ko 450. Kay lahi nga balas naglan di kuan. Tawa ang painsan, parang kurma. Isa ka kubiko ni ah. Dua. Mura ay dua ni ba? Auto nga. Hindi na ni ma-short siya dadto guys. Kay diretso naman siya. Oh, pino da. Dani, mag-ayag ka pong ganit, pero kamay ra kayo makuha ni mo na nga. Dili awat daning isa. Unsa man isa nga mura man ni yuta. Dili ang mga sa sapa nga balas. Ha? Dili sa yuta. Ano siya, sakto din sa imong kwanto. Sa imong pang... Ah, diretso na ni ay gamay ra ko anda ni kung mag-ayag na da. Kay makuha ni mo. Mayroon mo na Kanina may nga ni mang gid makuha ni mo. Pwede ato isibog diri dapit okay. Abi, Maanan ang pala di. dalan. Sibog. Pala dili pa imo. Kay lahi man ni siya dani no. Kana sa mo kanimo ipakwa pang piling sa mga lublak. Kanimo ipangkuha nimo sa tiles. Ani finishing magka. Mm. Ano siya ba finishing? Amo ato ra ko ni madam ha, ina si madam ha. Pila akong kuwang 450. 415 pa yun, madam. Mm. Wala man dyan ba nagpid na inganaw? Ano dan mo? Nautan dito sa ako anak ko. Ah. Okay. Na-deliver na nila. Unsa man ang dalan okay ra? Okay ray. Okay, okay ra. Siawat ni Agi nga murag kuan O, tayo sa kulita gi kayo. Okay na guys, na-deliver na nila. Nadani si EJ, ag-apil ka EJ sa contest. Inom sa tuba. Kuntis. Oh, Kisa pa kuntis ikaw? agpa-contest lagi ko unta, plano nako. Yung to ba isa ka Galon. Oh, lagi may liters. Nya. Ayahay, kay okay ka na ba? Apil ko. Grupo. Kay layo na sa sakit, pero dul sa igit. Mubito ila ingon, maka Okay na ba? chururot ang tuba, no? Uy, salamat ha. Mat salamat madam. Okay naman yung Hello Black no, tanan. Okay na. Sige. Ana gyud. Dito rin imong trabaho niya. Uy, igna si madam mo, ato ko dito ha. Oh. Sige. Okay. Para mabayaran nato ang kulang nato dito. Nawa na ni Andar. Tao. Abi ko ba ni Andar? Allah. Hunat siya, hunat. Lag. Hala, naglisod guys. Sao na lang nila. Ang dami mang dili maagi ang dani kinaay kuan, tubo. So ang gusto dapat may basa-basa dati. Isa ang gusto. Basa ang lana. Nung sama ije. Sige, tapanan.
grabas dana. Alam na agi kayo dito. Ha? Di kay mabasig balintong diha. Iman. Ayo na din. Dito raw. Wala. Dana dapit. Di dani oh. Alam Ayo. ito. Magligya siya dire. Dani man oh. Dani. Eh. Dani. Di pa dana. Kamaki. Besa pa. Wala ka wala rin, di makatusok na. Dani dana. Kay Dani magudag sugod oh. Dani. Sige. Sangit gid siya Dani guys nga area. Bidaw. Munang di gid sila basta-basta nga makapangas diri. Eh, bato na. Isang ano? Ha? Wala bato ba? Ang dadto, Wala pa sa ako. Gagawin ang dadto dapit sa kuan ibabaw. Tambakan nga tukuan. Ako sa yun, sila sila. Di kay kung Dani manggod siya naa manggod kuan oh. Basig madaot na yung kuan. Ha? Ayun. Dito sana. Unsa man? Maugara na. Ato palan dito kay kuha na ko ning makita. Agdigya siya dana dapit man. Tungod na huske. Dani oh. Kung Dani iagi makuan manggod sa niyo. Samot sa da. Isa na pwede din. Ah Dani da. Basa gyapon. Dani yo basa Dani. Eh, nabato na ako. Duha ka. What? Hala. Maugara na siya. Butangi ka grabas dana sa kuan. So pares Dani bawo. Kana. Dato ka eh. Ha? Na may isa ka sako dato. Hala wala na nakapangas maugid ni ang problema katong niagi nga sa gunson ang uwan. Dani ra gani siya. No? Basa man gud sa ni Dani kay naay kuan. Ganyo. Di Dani butangan siya. Dani Di, butangan. Sa grabas kay para pag abot din ni tuloy-tuloy ang kuan. Dala makaunat mo sa. Ha? Kaunat mo siya. Ano ba tang vlog? Asa man na? Dani na, Dani. Display sa sagbot. Dala butoy na lang. Hmm. Lumayo lang. Oh. Dito dapit kay ang Murag dili ra man kaagi ang kuan oh, ligid. Lapit. Dani, Butoy dito din. Dani oh. Dani, ihurot na Dani ah. Dana. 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 Sige, hurot na. Dini. Dini babaw. Ayo Dana kay di naman mag-abot ang ligid diya. Na. Kay naraman Dani ang kuan. Danlog. Basa na ni. Tubig ni gawas na. Ha? Tubig ni Dani naay kuan Dani bangag sa hose o sa tubo. May nagtapanas ang ah. Hawid abraw ni. Hello guys, nasangit sila Dani. Brownie. Hawid abraw ni. Nawa na ni andar ginuko. Ito anak. Uy. Ayaw, ayaw. Uy, salamat ha.
Oh. Dani to siya oh. Dani. Sangit siya Dani. Hala. Nasangit. Ano, kinahanglan din ni Dani atong tubo ko ananda. Balik kung tubig ko sa iyot na ko. Ha? Basta iyot na ko, ibalik ko tubig. Dani da. Sinado, biya tubig sa ko gamit. Lagi. Balik. Oh. Mao nang Dani ag-agas gid siya. Agas din siya, balik man. Mao na usahay dito walay kuan. Tubig dato. Kay kung i-off ni Auntie Giga dadto, Balik ba yung tubig? pagbalik sa tubig naa man Dani kuan. I-asayan ako, ang tulos ko ng tubig. Oh. Balik. Dani. Nag-iok ang tubig. Daniela. Oh. Butot. Balik siya. Daniela. Oh, Dani da. Na Dani buslot da. Pwede na. Nahirapan talaga ang sakyanan pag kuan pangas dadto kay grabe man sad siya ka basa ang tubig manggod sa dadto ga tubod maunang naglisod si plumplum ala ang dalawang mingming ay nandito sila hello guys daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa akin thank you so much. I love you all guys. Laban-laban lang ta. Japan! Ako ay magpaalam na. I love you all. Bye-bye.